nagsuot sa ilaha siya siya pag pagkauman kay ka na may kalsada sa mga hapon. Kaya hapon hilig sa islag mat. Nailisuod ay ka na nailisuod siya. Balenta largo. Unsap na yung ganahan. So ingat pag yun. Ita. Ilang sakit yun eh. Kapiton daw nila karon. Pero pagtanaw nimo, look away, look away. So siya, pinamdam ka to ni anak ko may padirita nga Petron ng pakuan siya siya itong 20 barato na asa mo to namita. Traffic mo na.
chokes to go. Bagyo ninyo. May musukot. Doon ba ka na, improvise? Stage kayo. Kalakot. Hinay-hinay bitaw. Hinay bitaw. Rep 100 sa there. Interrupter. Kaman. 110. Sakto sa ng strategy ha. Sakto kanan sa jugan. Ah, may sakto gid. Taka mo kay. Kasi may normal lang. Basig iyang pasabot ang kuhan. Ang 14. Wala kayo musukol na ng 14 na to. Mo ba? Yang 11 ang kira. Mo ba? Takpan na lang. San Carlos City. Negros. Sama tayo kiti sir. Sila yung traffic ni Tapita yun. As in. Kaya gikas for Isa ba? Left turn lang. So, cross gid siya sa straight din eh. Punta na lang.
tao sa sayo, ano? Kalipang mo. Ate, gina. Sa tinawag na bagyan. Lain na yung mga sa ubos, baka nang yung feeling ang kalipang mo. Yan na. Kabot na rin. Listen, nakapusog mo. Travel ako. Ah! Gusto na ikatapon na mo yun, nakatwinkle na. Kalit mo siya. Kalit mo din siya. Oo, ganito ko ang niyate. Sa kayatan mo. Separate my Uy, ganda ni siya siya. Oh, entry o kayata. Sabot eh. Saan nagibutan yan, no? Entry. Dapat may mga suwat-suwat sa ubos. Kasi pa sa to sa Ayala ba nga? Sometimes I rhyme slow, sometimes I rhyme quick. Ha. Ang? Bitaw na. Tay, dugay naman ang slabi bisas. Kay nung tam ka bubble wash. Yan na. Diba? Kadungan mas lana. Murag kanang na ini. Lungtan ka.
Nagkas na sila. Dagan ang customer. Extra ba? Extra? Ayaw. Gusto kalibo na ako palayo. Ha? Bito no? Ito to naka bars na to. Ano man na? Ay na, okay na. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Shortcut? Basig kuan. Basig ilan niya kay tatong lagi kay nga hibi-hibi. Isang points ko. Kung why waste the road, man? Sakto mo kay tulog ka lane. Oh, nagatanaw ko sa side mirror. Nagatanaw gid. Atot pa ay. Sa mukha gid na nga. Binisaya gid. Nagatanaw gid. Gina sa to? Pagatilawan. Pagatilawan. Ay, ay consent.
ang mixer ang actually gani dapat hapa gyud kay imong kuan sa ganan sa yuta dapat 1 inch imagine na 1 inch ang imong ipa distance sa imong bumper sa imong side skirt tanan for aerodynamics I don't really get ano ano ba kita na so mura ka tong kay dumdum ka lang na uso pa na sa una mga batanon ka lang diba headlight to ang ginakabuhok paan lang ko sa diha kay para ko no sa air filter din ko no still lang gini di pag nakpot mga polis tanong ko no pinang naman dyan to ka headlight tanong yung usa na may kukunin yung gamiton ha grabe naman yun sa dotas gasolina ay basta ka ng kuwan tubil ba na puno ba dili ko siya marag ka ng naanap ka ng ala kaya yata itong bataan na kato siya siyang sure ko bakit wadyo makita to expect ka to katong tiguang no kita dyo ka to niya pero at the last minute na ka-break dyo ko katong bata wag yun kung niurong to siya ambot angal kanili salamat kita pero kita katong bata na